Di ba Kiat, ningon ka sa video nga kuan ka na nangita ka og tambay, unya ang mga tambay wala man ay kwarta, wala kay pagkaon, mapasmo ka. Pag human yung iyot ana, Kiat, paimnon ra man ka nagtubig, ganahan day ka na. Aw, okay raman kay ko anak kadako, basta kay dako lagi siyang di kung dako go ani mo bayad, basta kay tambay nga dako utang. Ako bayad. Kamong duha mga bayhana mo ba? Nganong ganahan man jud mo dagko? Nya, di mo ganahan ng mga gagmay di ay. Kuno naan yung duha ha. Lami man ginang kigwa. Nga pirti pang kagamaya, gilok man kay na. Kana pa kang dagko pas kigwa. Siguro no, kaana mo nga gagmay. Kay pirti na nang dagkoa inyo ha. Dagko nagigbangag ba, bulhang na kayo. Ah, ngita pa mo og dagko kay mapili ko ninyo, lami kayo. Lami nga dagko eh. Unsa? Mas lami ng gagmay. Mo na yung nanaan ninyo, naas lami ang gagmay kay ang kagilok ana sus. Na, piti nang giloka gyud. Nya, miingon mo dagko. Uy, siguro kana mo nga ganang mo dagko kay kanay, ano kana inyo dagko na jud nagbangag inyo ano kay kana man mo og dagko. Mura nag-imburnal siguro kadak-an inyo ano. Uy, naunsa man taon mo no, nagpakauwaw na dyan mo mga bayhana mo. Kamo gyud duha ba mga bastos kay mo bakba. Mayng silian. Ganahan ko og dako day kay lami. Oy. Ang gagmay day di day lami. Naunsa? Pero na, ari gyud mo na kung duha no, kamong duha ba. Ari mo nako, na, basig magmahay mo. Makana mo day. Sakit pa mang mga anak anig suhi day. Sus, ambot lang ka, maglakaw siguro mo, magdamog paypay, makatilaw mo nako. Kung dagko makinyong gi, pangita, ako'y kontakta ninyo. Ha, just call my name, I'll be there. Kay di mo ganahan sa gagmay, naidako. Oh, kakita mo ning ako ah? Nagproblema na ko ani mga inday. Ha? Wa na'y musukol nako. Gibiyaan ko sa kong uyab. Akong uyab. Natilawan ako. Nakumatos usa ka tuig na. Wa pa kamata hantong karon. Ang ubang uyab nako naglubog. Wan a kabangon kay nabungkag ang ilang pagapaga. Nya kamo nangita mo dagko. Gi, ako'y ingna. Ako'y hagitan ninyo day. Di ba? Pasig magmahay mo. Kana ang inyong tinai day. Magaigo na sa kuha. Nganing ako oh. Sangko ni sa kuto-kuto. Oh, puno na inyong kuto-kuto. Agian pa ng tinai. Mo na kana inyong haday. Maglukot-lukot yun ang tinai ninyo. Mura na ginag noodles. Basig ighulbot sa kuha. Madapa na inyong tinai. Inaana kadako ako aday. Puno na nagpuyo magikuha ning bukid nga mingaw kay mga babae makakita nako managan tungod sa akong daa. Oh, abot pa magkay sa tuhod. Oo, tanawa oh. Oh. Sangko pa ni sa tuhod ako aday. Inani kadako ang ako aday. Sangko sa tuhod. Mo nang ako maproblema kog malibang ko. Kay masangko jud sa yuta, hulmigason jud ning ako ah. Mo kaning magdada ko aning oh kaning lingkuranan, tanawan nyo ha. Ako nang dadadaon og malibang ko mga inday. Mupatong ko ana para dili ni masugyad sa yuta ang ako ah. Minana kataas day ang ako ah. Di, wow. Mo na kamo ay mo panghambog nga sige mo pangita ng dako. Ako nagmahay man gani ko mga inday no kay tungod sa kadako sa kuha. Biyaan ko sa kong uyab. No. Wan ay babae mo duol ako managan makakita ni kuha. Wap aga ni mo gahi ha, wap pa ni mo utog. Galubog pa ni. Kuno na galubog pa ni ha, galubog. Oo. Oh. Nya, kagwanta ka na. Dagko maging ipangita. Kaya di ka ng mga bungkag inyong pagapaga. Ah, bisi paglumpongon mundo haday. Lapsan niya po naman ni ako ah. Ha, inani ka dako ako ah. Nya ka mo manghambog mangita mo dako. Mas maayo yung buhaton no, mangita lang mo gagmay. Kanang gagmay og mga kuan dili minani sama kadako sa kuha. Na ako ah, sangko sa kuto-kuto. Mo nang igsood ni ako diha sa inyo ha. Abot sa kuto-kuto. Kana lagi inyong tinai lagi lokot gina. Igibot ni, igulbot ni ko, dapat ninyong tinai. Ha. Igulbot, igibot ko sa kuha pa. Ang inyong tinai nalambot sa kuha. Ya maggara-gara mo mangita mo og dagko. Oy, mas maayo pa mangita mo ng gagmay. Kay gilukan pa mo maganana pa mo katilaw kining ako ah. Maglakaw mo magkangkaang magdamog paypay. Ang kuyawan lang nako, makatilaw mo nako. Kasi pares mo atong usa ka uyab nako na kumatos. Napay uban akong uyab, galubog hantod karon. Wala ka bangon. No. Nga bungkag. Mo na ka mo. Ay mo pangaras ti ang mga dagko. Obserbaren yo, obserbaren eh. Abot sa akong kuto-kuto. Dani kadako ang kuang bunal. Magara-gara mo, pero nanginahanglan mo nako. Just call my name. I be there. Ha, di man eh. Boy palpak.